Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ining adlaw atong gisaulog o gihandom si San Vicente de Paul nga usa ka pari. Atong ihalad ning misa uban sa mga intensyon ug ato sa giapil sa atong pag-ampo ang padayon nga paghangyo sa Ginoo alang sa ato ang Archbishop or Bishop Teofilo Camumot nga niining adlaw gisaulog ang ika-37 nga kasumaran sa iyahang kamatayon, sa iyahang pagsulod sa gingharian sa langit. Arumanda kita sa pagsaulog ning misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan na kita sa Dios nga magargahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, O Dios, alang sa kaluwasan sa mga kabus, ug alang sa katukuran o kapunungan sa mga pari, gibuhong mo sa bertod sa pagkaapostol si San Vicente nga pari, dinasig sa samang bertod, higugmao namo kadtong iyang gihigugma ug buhaton unta kadtong iyang gitudlo. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Miyahat ako pag-usab ug mitan-aw. May tawo nga nagdala sa iyang kamot ug pisi nga igsusukod. Asa ka man paingon, nangutana ako. Magsukod sa Jerusalem, mitubag siya. Aron pagkita unsa kadako ang iyang kasangkad ug ang iyang kataas. Unya ang anghel nga nakigsulti kanako, miuna ug laing anghel migula aron pagsugat kaniya ug giingnan siya. Dagan, isulti kini ni anang batan-ong ulitaw. Ang mga tawo magpuyo sa Jerusalem ingon og diha sa kaumahan tungod sa gidaghanon sa mga tawo ug mga mananap diha sa iyang taliwala. Apan mahimo ako alang kaniya nga usa ka paril nga kalayo nga mga bagalibot kaniya, nag-ingon ang Ginoo.
ug ako mao ang himaya diha sa iyang taliwala. Pag-awit ug pagsadya o anak nga babayi sa Sion, tan-awa, nagaabot ako aron magpuyo sa imong taliwala, nag-ingon ang Ginoo. Daghang mga nasod mutipon sa Ginoo nianang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo magbantay kanato, sama busa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Magbantay kanato, ingon busa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Pamati ang pulong sa Ginoo, o mga nasod. Isang yaw kini ngadto sa lagyong mga pulo ug ingnan. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagapundok karon kanila. Nagabantay siya kanila, ingon usa ka magbalantay sa iyang kahayupan. Magbantay nato, sa magusa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Ang Ginoo maglukat kang hapon, luwason niya siya, gikan sa gahom, sa nagbuntog kaniya. Manunga sila nga managsinggit, ngadto sa mga kabukiran sa Sion. Mangabot sila nga magambahan, ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Sa magusa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Unyang mga dalaga magsadya, ug magsayaw, ug ang mga ulitaw maingon man ang mga tigulang. Himuon ko ang ilang pagbungutan nga kalipay, upayon ko sila ug lipayon tapos sa ilang mga kasakit. Ang Ginoo magbantay kanato, sa magusa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Lalaygon siya, labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ug nahibulong ang tanang tao sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan nga gibuhat ni Jesus, mingon siya sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Gililong kini kanila aron dili sila makasabot niini.
ug nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag kaninyong tanan. Si Jesus misulti na sa iyang mga tinunan na siya itugya ngadto sa gahom sa mga tao. Sa ato pa, iya gayod nga itahan ang iyang kaugalingon alang sa kaluwasan sa tao, alang kanatong tanan. Iya gayod nga halad ang tibok niyang kinabuhi aron kita mabuhi. Mao kini ang gisunod usab sa mga santos sama ni San Vicente de Paul kan sang piyesta atong gisaulog karong adlaw. Tingali dili kaimo familiar niining baong santos. Kay lagi ang ato ang nasayran kana ra mga common kaayo nga mga santos sama ni atong patrona Santa Catalina, San Roque, San Vicente Ferrer, San Isidro, nga daghan kaayong nagdebosyon labi na dinhi sa ato ang Archdiocese. O kinsa man si San Vicente de Paul, ni exist ni siya o taon ni siya sa 1581. Unya natawo siya nga usa ka kabos didto sa Pransya. Unya sa iyahang pagpaningkamot sa iyang pag-eskwela, nakahuman siya tungod usab sa abag sa ubang mga tao ug hangtod nga misulod siya sa seminaryo ug naordinahan sa pagkapari. Ug sa iyang pagkapari, maayo iyahang kahimtang ug komportable kaayo siya. Apan sa dihang iyang nasinati ang kinabuhi sa katawhan nga lisod kaayo, iya gayod nga dedicate ang iyahang kaugalingon alang sa pagtabang sa mga kabos. Iya yung gihalad iyang kinabuhi alang sa katawhan sa Dios. Mao nang nagpa-assign siya o usa ka ubri nga parokya. Ug dito iyang gitabangan ang daghang mga kabos. Ug gitawag usab siya sa Dios sa pagtukod og usa ka pundok sa mga pari. Gitawag kini og Congregation of the Mission, or gitawag sa laing pangalan og Vincentians, named after sa iyang pangalan as Vicente. Ug unsa may ilahang focus sa ilang pundok, mao ang tabang sa mga seminaryo, sa pagdumala niini, formation sa mga
buot magpari. Ug gani ang atong archdiocese nagka benepisyo niini gikan sa pagtukod sa seminaryo nato diha sa Mabolo. Ang nagdumala nini ang mga pari ni San Vicente de Paul, ang Congregation of the Mission or mga Vincentian Fathers. Ug gani sa among panahon sa pag-eskwela nakaabot pa mi nila nga maoy nag mold ug nag umol kanamo sa amoang seminary formation. And then later on, turn over sa Archdiocese sa Sugbo, no? Sa local church. So wala na ang mga Vincentians, napadayon sila sa ilang misyon sa ubang mga nasod sa Solomon Islands o sa uban pang mga mission territories. Ug gawas pa niini ilasad nga tutukan pag-ayo ang atiman sa mga kabos. Si San Vicente de Paul, uban usab ni Saint Louis de Marillac, ilang gitukod ang Daughters of Charity. Pundok kini sa mga madre. Again, aron palambok sa buhat alang sa mga kabos. Tungod kini sa giingon ni San Vicente de Paul, it is our duty to prefer the service of the poor to everything else. Kung naay nanginahanglan og tambal o uban pang mga panginahanglan, uban pang mga tabang, unya matod pa niya bisan kon panahon sa prayer time, atiman na ang maong kabos. Do whatever has to be done with peace of mind. Ug ihalad kining maong imong pagtabang sa kabos as your prayer. Sumaw ni ang gingon, kung naa ka nag-ampo ka, kung niya na ay nanginahanglan, labi nag mga panginahanglan nga kuan gyud kana bang basic kaayo sama sa tambal, atiman na punong sa pag-ampo, tabangi, o ihalad ang imong pagtabang isip imong pag-ampo. Ug para nako, dako ning maong nahimo ni San Vicente de Paul tungod kay ang atong Venerable Teofilo Camumot nga nag-eskwela sa atong seminaryo under the tutelage of the Vincentians. Para nako, dako kaayo og impact sa iyang kinabuhi ni Venerable Teofilo Camumot kay iyang yung na sunod ang maong bertod sa pag-abag sa mga kabos. O kuan kaayo, no? Kana bang gimbutan Diyos Ginoo nga namatay si Teofilo Camumot niining adlaw, piyesta ni San Vicente de Paul. Tanawa ang mga paghitabo ba? Gitudluan siya, na-form siya sa seminaryo, ubos sa mga pari nga gitukod ni San Vicente de Paul. Unya namatay sa siya
niining adlaw. Fiesta ni Saint Vincent de Paul. Sumuni ilahang ang kinabuhi ni San Vicente. Iyag yung gitahan ang tibok niyang kinabuhi alang niini sa misyon o sa buhat alang sa makabos. Uban usab ni Saint Louis de Marillac. By the way, kanabitaw naa sa syudad kanang mga nagdumala sa Kolehiyo ni Immaculada Concepcion, under ni sa kining Daughters of Charity, mga madre. Unya kanang sa unahan na ay Asilo de Milagrosa nga nag-atiman sa mga biniyaan, mga bata, mga abandon, no? Sila ang nagdumala ni ini. Ug ingon man do na ko'y gitukod, laing gitukod sila alang sa mga laiko nga gitawag og mga ladies of charity. Labi na mga adunahan nga mga kababayan, ila ning tigom, ila ning gitapok to do a mission sa pagtabang ni ining mga kabos. So ilang gitabangan ang mga kabos pinaagi sa ilahang katigayunan. O bisibo sab ni sa Ebanghelyo sa miaging mga adlaw nga dunay misunod ni Jesus, di lang ang mga 12 ka apostoles, kundili apil ang mga babae nga mitabang sa ilang buhat sa pag-evangelize pinaagi sa ilang katigayunan. So sa ato pa ilang gihalad ang ilang mga gasa alang sa buhat sa misyon. Ug mausab ni counterpart ni ini sa kinabuhi ni San Vicente, ilang gitukod ang mga ladies of charity alang nis mga laiko, kato mga madre, mga daughters of charity. So mo ni ilag yung gitutukan pag-ayo ang mga buhat alang sa mga kabos. O kita isip mga binunyagan, isip mga nagsunod ni Kristo, ato sa buhaton ang ilang ehemplo ni San Vicente de Paul o ni San Louis o Saint Louis de Marillac. Kay kining maong buhat alang sa pagtabang labi na sa mga kabos, dili ni kana pang kuan yun siya innate nga duty nato, no? Ato gining katungdanan isip mga binunyagan tungod kay kita pulos man mga anak sa Dios, pulos man mga igsuon diha ni Kristo. Mao nagiawhag ta sa pagtinabangay labi na nining panahon karon, no? Sa upang mga lugar nga bagyo, daghang nga guspat, daghang mga nakalisod sila, no, sa ilang kahimtang. Ug mauna nga kita dunatay iabag nila, no, alang sa ilahang pagbarog sa ilang panimalay ug sa ilahang pagpadayon sa ilang kinabuhi. So atong katunon ang gihibo ni San Vicente de Paul, pag-abag sa mga kabos, sama usab sa gihibo o sa ehemplo ni Venerable Teofilo Camumot. Amen. San Vicente de Paul, iampo mo kami. Santa Louis de Marillac, iampo mo kami. Amen. Manindog alang sa pag-ampo sa katawhan. Nanagna si Kristo atong Ginoo mahitungod sa makaluwas niyang kamatayon ug pagkabanhaw. Pinaagi kaniya ang nanag-antos nga sulugoon
Dad-o nato ang ato mga pangamuyo ngadto sa amahan sa tanang kaluoy. Muingon kita, amahan, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mupakita ka nato og tataw nga paglantaw sa mapailubong paglahutay, taliwala nining kagubot sa atong panahon karon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang kalinaw o panag-uyon, magahari tali sa mga kanasuran o tali sa tanang katawhan sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Nga makaamgo kita, nga ang matuod nga kahalangdon, wala diha sa gahom o sa dungog, kundili makaplagan kini diha sa pag-alagad sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Na ang mga masakiton maghiusa sa ilang mga giantos ngadto sa mga pag-antos ni Hesus didto sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo nga halangdong pipilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay mahimong gawasnon gikan sa ilang masala o makatagamtam na sa kalinaw walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tagstag sa ka mga intensyon o katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Langit ng amahan, ihatag kanamo ang kaisog sa pagdawat sa bisan unsang mga pag-antos nga among naagian sa among paglakaw subay sa dalan sa kinabuhi. Dad-a kami nganha sa hingpit nga kalipay diha sa imong presensya. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron nagakaw kang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga man makargahom sa tanan. O Diyos, sa pagsaulog sa mga misteryo, si San Vicente imong gitugahan nga magsunod sa iyang gisaulog. Itugot nga pinaagi niining Eucharistia, mahimo sa kami nga halad nga takos madawat nimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makargahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitukod o gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Vicente de Paul. Sa ingon nga imo kaming gilig-on, pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming itudluan, pinaagi sa iyang pagwali, o gipanalipdan, pinaagi sa iyang pangaliya, nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagdahi kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-awit. Diyos sa kagahuman, puno ang langit o diyuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan.
Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin ng Espiritu ro pagsantos sing mga gasa, para mahimo kini alang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, may pasalamat kaniyang pag-usap, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhayng kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, nagtubos ka na mo. Pinaagi sa iyong krus, o pagkabanhaw, luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi kali sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among obispo nga tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among nga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang esposo, uban sa mga apostoles, ni San Vicente de Paul, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw daygon ug amoy ikaw himayaon, pinaagin Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kaniyong magkargahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Gitudloan kita ni Jesus pagtawag sa Dios ug atong Amahan, busa mga has kita sa pagsangpit kaniya. Nga ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, o pili mo kami tugyan sa panunay,
inunuala sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Pakita tang pag-inigsunay panagkait sa mga tanan. Peace be with you. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan nitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, nila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Pasalamatin ninyo ang Ginoo tungod sa iyang kaluoy, tungod sa mga katingalahan nga iyang gihimo sa katawhan. Kay iyang gitagbaw ang giuhaw, iyang gibusog sa kaayuhan ang gigutom. Magampo kita, human kami mabusog sa mga langit ng sakramento, itugot nga aron pagsunod sa imong anak nga nagwalis sa mga kabus, madasig unta kami sa mga panig-ingnan ni San Vicente de Paul ug matabangan sa iyang mga pangaliya, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makargahom sa tanan, ang Amahan, ng Anak, ng Espiritu Santo. Nahaladang misa, dadang gugmaw, kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.